Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon ning santos nga misa, ihalad ta sa Dios ang atong mga pagdaig ug pagpasalamat. Labi na karong adlaw sa atong simbahan gisaulog nato ang paghandom kang San Francisco Javier. Ug sa uban kang San Francisco Javier, ang mga pag-ampo, mga pagpasalamat ug mga panghamuyo nato atong ihalad ngadto sa Dios. Maginulsol kita sa atong mga kalapasan, armandam kita pagsalmot karon ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makigagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako og dako kayamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Mag-ampo kita. O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan. Tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit. Kini among gipanghayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ug niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagulanan nga nagpandong sa kanasuran. Wag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga mao'y muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglibay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabili ng gahom sa Ginoo. Apan tunob-tunuban ang Moab, ingon sa uhot nga tunob-tunuban diha sa tay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magpuyo ko diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ko diya sa balay sa Ginoo,
sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa mga lunaw nga sipsipanan niya kong gipahulay, sa tampi sa malinawng tubig iya kong gidala, iyang gilipay ang akong kala. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Iya kong gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan maglakaw ako sa walog sa kangit-ngitan, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya naman ikaw sa kong kiliran. Sa imong sungkod o imong basto nimo akong giyatagan o kaiso. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Imo akong gihikyaran og kalanon sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Imong gidihugan og lana ang akong ulo, nagawas na gayon ang akong imnanan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang imong kayog kaluoy, nagasunod ka nako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo hadul na, sa atong kaluwasan muanhi siya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang atong manunubos hadul na, ang atong kasing-kasing pagandamon na. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod o pilingkod didto. Og may dakong panon sa mga tawo nga miduol kaniya, nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang.
og uban pang mga masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Jesus. Og sila giayon niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid na nga ayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, og kidayeg nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan niya, naluoy ako nining mga tawhana, kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakig-uban kanako, ug wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papaulion ko sila nga walay kaon, kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpauli. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi dining dapita nga awaaw ang ipakaon nining mga tawhana? Pila ba kapan ang anaa kaninyo? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7 kapan og may pipila kagagmay isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 kapan og ang isda og nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini og gihatag ngadto sa mga tinun-an og gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Og nangaon silang tanan og nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 kabukag nga salin. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Duha kadagko nga mga fundamental o batakan nga panginahanglan sa tao. So, di gyud ni pwede wag tangon kay mao gini kanunay ang pangandoy sa tao. Una, ang tao nangandoy nga makakaon. Ang tao nangandoy nga mabusog. Ang tao nangandoy nga makakaon og lamian nga pagkaon. Og ikaduha nga batakang pangandoy nga ang tao himsog ang iyang panglawas. Moingon nga bahala na lang og pobre kita basta himsog lang tag panglawas. Kay ang adunay mga balatian maka-change sa function sa imong kinabuhi. Ang aduna kay balatian mubo re mong pasensya, unya dili nimo masabot ang imong pagbati. Daw naa ka na gitawag tong self-pity usahay o kanang dili malikayan nga ikumpara nato ang atong kaugalingon ngadto sa ubang tawo. Og mayon kita kanao mas makasasa pa man kaysa ako kay giila nato nga ang usa ka balatian daw kastigo gikan sa kahitasan. So duha ka mga dagkong butang nga mao ang angay gayud nga tutukan. Og karon sa atong ebanghelyo kining duha ka mga dagkong panginahanglan sa tao, ang kaayuhan sa mga balatian og ang pagkaon atong nasinati nga kining tanan ihatagan og tubag sa atong Ginoo. Mingon siya sa iyang mga tinun-an, naluoy ako niining mga tawhana. Dili ko buot nga sila papaulion kay basin unyag panguyapan sila. Kunya gikan sa kaluoy ni Jesus, ang mga tinun-an gipangutana, pila man kabuokan ang inyong dala? O naipipila kabuokan. Kunya pagkahuman, ingon nga pastilan kung imong tan-awon pipila ra makabuok, dili gyud gini paigo. Apan mayngon ta nga out of our compassion and generosity, everything suffices. Gikan sa imong kamanggihatagon, aduna pay sobra nga atong matigom. Apan gikan sa kahakog sa kasing-kasing, ang tanan bisan unsa kadaghan dili gayud paigo. Basta ang kasing-kasing sa tao hangol sa mga butang nining kalibutana, dili gayud paigo bisan pa maangkon nimo ang tibuok kalibutan. Mao ni ang panghitabo karon sa atong nasod nga daghan kaayong matang sa korupsyon, daghang mga pamaagi, multiplication of ghost projects, multiplication of budget insertions. For what purpose?
para sa katagbawan sa ilang kahangol sa salapi. Apan sa dihang naana, dili man matagbaw ang hangol nga kasing-kasing, dili matagbaw ing anira kadako, dugangan pagayod tungod kay ang kanang pagka ako ba, akong kaugalingon, usa ka kasing-kasing nga selfish, dili makatan-aw o dili makakita sa ubang tao o dili mobati og kaluoy. Mao man gani nga kining panghitabo sa atong nasod nga duha unta na kadagko nga areas, aspects of life ang hatagan og pagtagad instead nga ang ilang kaugalingon. Una, hatagan og pagtagad ang health aspect sa tao. Kay ang matag usa labi na kung moabot na kag edad-edaran na kay daghang sakit, unya kung kanus aka mag-retire na nga wa na kayo kay regular income, mo papud ka na kinahanglan og daghang maintenance. So kung kanus aka nag-retire or hapit na ka mo retire, mo na daghan pug kagikinahanglan kagastuhon para sa imong tambal. So kinahanglan kana nga area hatagan og dakong budget sa gobyerno aron matagaan og tambal ang mga naginahanglan. Ug ang ikaduha nga aspeto nga kinahanglan tutukan mao ang production of food supply. Kay aron ang mga tao adunay kahinguhaan og ang mga tao makapalit og mga pagkaon nga ubos-ubos ang presyo. So karon mao ni ang nindot nga tutukan apan tungod sa kahangol ang yuta nga tamnanan og mga humay, tamnanan og mais og uban pang mga makaon gihimong mga subdivision. So kung pila ka thousand of hectares ang na-convert into housing, into subdivisions, into private properties or whatever nga ilang ibutang diha, mao po na kadaghana ang nawala sa ato nga food production. Maong nagutom ang atong nasod, nagkulang ang supply, sige tag-angkat sa laing nasod og mga supply labi na sa bugas, tungod kay ang atong priority dili man ang food production, na di na bata mangaon og subdivision. Bahalag magpuyo ta sa usa ka barong-barong og magpuyo ta sa usa ka balangay apan adunay pagkaon. Unsaon man kung magpuyo ta sa syudad apan mahal ang pagkaon og dili mahalos makapalit ang mga kabus nga mga kaigsuunan. So kinsa maning trabaho sa gobyerno kay sila may magpanday og balaod. Kung ako pala'y makapirma, gipirmahan ko na nga maghimo ta og food production supply nga daghanon og kanang mga health nga tagaan natog libreng tambal ang tanan nga mga masakiton, libreng check up ang tanang mga Pilipino. Makahimo pa lang ko pagpirma, ako na ginagipirmahan. Apanon sa may giuna, budget insertion asa dapit dito sa mga flood control nga naman kay kung masimento na di naman kakakita unsay nas ilawom nabay kabilya uwa. Maayo ba na nga pagkahimo uwa. Mao ni karon nga nindot unta na nga magbinut-an po ning atong mga politiko nga atong gipangpili bisan katong wala nato gibutaran or ni daog tungod sa kanang kwarta. Magbinut-an unta na pod, ipakita nila nga they are worthy of our votes, they are worthy of our trust. Mao ni karon nga nabulgar ning ilang mga kakipangbuhat ug ang nakasakit kay dili ganahan ang atong mga magbabalaod nga paminawon ang mga whistleblowers, dili ganahan ang atong mga magbabalaod to delve into investigations of what is said. Tanan gusto nga dili ni siya atimanon. Nganuman basin tanan pud sila na involved. So hinay-hinay na og kagawas ang asuba gikan sa kanang pagtago-tago, hinay-hinay nagkagawas. Mo na nga duha unta na gayud ka panginahanglanon sa tao ang angay tutukan sa atong mga gipili nga mga politiko. Health o pagkaon, production of food.
Manindog kitang tanan ug atong ipadangat ang atong mga panghaliya. Sa iyang pagpakaon sa 5,000 ka mga tawo, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan muhatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Pangayoon nato kaniya ang tanang maayong gasa nga iyang mahatag kanato diha sa pag-ingon. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang among mga kaparian, padayong mag-amuma kanamo sa mga espirituhanong pagkaon, nga nanukad sa talad-anang sa among Ginoo, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mangitang mga paagi sa pagtubag sa mga gikinahanglan sa among kabos nga mga kaigsuunan, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga sila nga nakasinatig espirituhanong kagutom, makakaplag kang Kristo diha sa iyang kinabuhi, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga kita nga nakagtigom, mahigugma kang Hesukristo sa iyang pagtahan, sa iyang kaugalingon ngadto sa panon sa katawhan, diha sa santos nga Eucharistia, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang tanang nangamatay makaambit sa kumbira didto sa Dios nung gingharian, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Makigagahom nga Amahan, gihatagan mo kami sa langitong paan nga among kalanon, samtang nagapanaw kami dinhi sa kalibutan. Giyahi ang among mga lakang diha sa dalan sa hustisya o kalinaw. Nagaampo kami na kini Kristo among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imo giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kaayo ngaway suko sa kaayo ngaway suko. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makigagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangilin ni San Francisco. Itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao. Sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo o nga magkugi kami pag-abot nganha kanimo
kuyog sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Francisco Javier. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa tanan nga santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Og busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitlasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu sa pagsantos kining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panghinom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalat sa kaugalingon, isip pagkaugilimnon, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma ubon ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo og sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usabang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, uban ni San Francisco Javier nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya, kihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita sa tong langitong amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuon, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili makami tugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imong manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panagigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, aniya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time, Lord, my life to you I bring. May its song I have to sing be to you a lovely thing in your time. Lord, please show me every day as you're teaching me your way, that you do just what you say in your time. Why sukod man ang pagmahal, alang ka na kung ipakita mo ang kamatayon walay gahom sa pag-ugnaw niya ng dakong kalayo. Ginunua siya midao, o sa kamatayo nakabundog, kung sulungon mong pagmahal, alang kanimo gipakita ko. Halos siya pagahisgutan, kay kini sinukod ug mabalhidon. Pakitaon mo na ako sa higit mong kaayo, o pasat ako sa pagkamadalihon. Una kini kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Dios, ang imong Eucharistia, magpadilaab untag kanamo sa kalayo sa gugma, maingon nga kini nagpadilaab kang San Francisco alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag, makadangat kami uban kaniya sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa,
Panglakaw kamo dalha ang gugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.